Good afternoon mga kakigwa. So for today's video kay naglaroy-laroy ta diri sa Carbon Public Market. So tanawang akong likod mga kakigwa, mao ni ang Carbon Public Market. Sa atong habana kay naa sa sulod, naa siya dito sa nasa dihang area. So while nagpaabot ta diri kay init kayo, so mao ni ang gitawag og Carbon Market. So di ako diri sa sulod o gawas dai ni sulod mga kakigwa, gawas ni siya. Awan ang palibot. So human ani mga kakigwa kay manguli na ta. Balik na tagtalisay kay after ani naapatay practice. So update taon niya mga kakigwa. So samtang nagpaabot ta sa atong habana naa sa sulod. So naa siya sa sulod mga kakigwa, ato pa siyang gipaabot mga kakigwa. So karon mga kakigwa kay padong nami manguli. Padong nami o talisay. Dayon na 096. Biya sa Carbon kay uli na tag talisay. Gawas na tag Carbon, pasulod na tag SRP mga kakigwa.
kayong salamat ninyo mga kakigwa sa inyong pag-uban sa atong biyahe, sa atong paglaro-laro sa highway. Ang Carbon, SRP to Laray. Daghang kayong salamat ninyo mga kakigwa. Ayaw ko malimot. Pili ng tapos lahat. Sa mga nagtapos na dinadaghang kayong salamat ninyo mga kakigwa. Ay sa mga kalimot mag-share sa ato ang mga videos mga kakigwa. Daghang kayong salamat nila sa inyong pag-uban-uban sa among biyahe. So di anata sa Laray. Laray ni diri nga. Ato higot mapaw dili. Traffic. Dili ka higot mapaw. Traffic inay nagbaat o bandaritas. Sumaan na siya mga kakigwa. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban kining kaugtugon. O amping-amping mo dihan tanan, amping-amping mo diha. Daghang salamat. God bless.